Talk. Bernie B. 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 Talk. Paborito sa tanan. Bernie B. Talk. Bernie B. Imong kabondi sa kahanginan. Check 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Check 1, 2. Hey, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala, 27 years old. Abasing. 26 and a half. Hey! Nagkuha mi diretso og microphone, nagset ami pinaspasay as in dinalian yun automatic kay naa ang legendary. Legendary. Sultihan ta ka. Sa akong podcast, makita man ako kung sa'y pinakata for the sa akong episode sa podcast ako na-upload is mga 300 na kapin, almost 400 na. Wow, congratulations. Ang top 1 yun was your episode, kaya remember ka to atong BBS. Basa-basa show. Uy, ginawa ko. Basa-basa show. Sa title pa lang, binastos na Dili ito basa-basa. Di naman sila matay. Sa tayo basa-basa. Bawal bugok show. Whatever. Top 1 katong si Mami J ang guest. Di ay, nag-guest ko ninyo. Tapos lately, tanan na akong gipakasal day. Lately, sa akong gipanghostan, mga loyal listeners nato sa Awards Night. Ay na mo pangutana sa edad. Mag-away ta. Pero in fairness, wala akong nag-expect. Pagkita na ito nga, inghanap. Burang ni Pundo imong edad. Yay! Nag-expect yung ko nga magkita mayroon nga, I'm Bernie. I'm Bernie. Wala bitong ngipo na, Bernie, kumusta mga kabdure? Sabi na ako nagpatawag siya ni Philip, kay lisod na sa musaka sagdanan. Alalay ni si Philip. Ladies and gentlemen, kauban na ito karong may lain, Jimmy Esmero, pero mas na ilang Mami J. Hello, Ella Albonos, anuos, kamusta mong tanan? May problema ka ba sa buhay? Huwag kang mag-alala. Hey! Those were the days. Virgin pa ko atong atay. Again, walay makalupig. Wala. Awards night. Bisag asa ko padulong. Ni-grow na atong mga audience. I think ang mga kasagaran yun gikasal na kasal na tanan or siguro nag-celebrate na sa 1-year-old na ilang mga anak. Ang ilang pangutana always, buhay pa siya? Napa ko diri. Asa si Mami J. Karon bistuhan na nato, no. Karon siya ako in love ko na niya. Kay tanawang height, sa height pa lang guy, magduda na gyud ka nga postig yun sa miral ko ang utos ng pagkababay. Ang angkon mo bungkag sa balay-balay sa utot. Sa ubang di ka relate, of course Mami J, grabe usa sa mga grabe nga programa na mo to sa una sa MR. Phenomenon gyud kay to. I would say grabe. All ages, all classes makaingon ko. Kay even ang mga katubit mo to nga programa day nga maminaw ang masa o ang mga high end. Yes. Na ako yung friend nga alta sosyedad gyud atubig Manila kondo ang amo adtuan ging. Yeah. Uy, pansa. Awards Night. And remember, nurse siya, nurse. Correct. Tapos nato yung mga private cars nga di sa muuli kay dito sa mo parking. Kay magsigkatawa. Kay dito lang sa sila maminaw sa ilang car in fairness. Color to ninyo. Yeah. Color, yes. Ganahan po ko ato nga time kay grabe ang trust sa tao sa ato no. May amo mangugi klaro po nga di mi perfect kay pareha ninyo daghan po may mga sayop sa kinabuhi. Ang amo magud ato nga mag-discuss ta ba. Dili mga feeling nga kami kabalo mi tanan mga limpyo mi diri time sa kajut lang. Kibuloy lugar. Paging ana ba yun? So ako first time na ko nag-interact sa MOR gyud kanang wala pa ko na DJ ba. Sa awards night gyud ko murag giganahan gyud kay ganahan ko sa Killer B ato nga namon to murag talk sa Thursday night social talk. Thursday night talk. Kamo tong English portion. So pag abot sa Domingo wala may buhaton ng tao syempre kay higda na pagkuan kamo dayon ang among madunggan tapos sige ko kuan kay kamigo magami ni Bernie di kay tamigo pa. So kami ni Bernie
kani nga ni kang question ana pero dili ka man mabasa. Yeah. So dito ko sa inyong text line diretso dayon so mo interact ko sa inyong inyong mga Wa pa ka nag-apply wala pa ko nag-apply, di pa kayo BSCBN. Pangit pa kay sa ato niwang taas og dako, taas og liog na kong mata. Sa ninyo conceptualize. Actually, ang una magato si Daddy Aldrin. Daddy Aldrin gito. Nahawa man si Daddy Aldrin, gitry namang duha niya. Kani lagi siya na namo siya tag. Kabalo biya mo ni Bernie ha. Nga tanan biya bisa magpusti sa dalan pwede biya na himo istorya. So all out me. Nya kay nagsabot man mi nga gabi naman. So bahalag rated R. Yes. Diba? Yeah. So mo tong gi-open namo nga tanang storya sa sex, pwede mo mo-open kay sama-samang giingon kami pud nagdagan mig pagkukulang. Let's learn from each other ang dating sa show. And kuan po kayo kay syempre dagan naman ka experience kay nga Alalain kay 80 years old na ka to. Hoy. I'm only 42. Abas. Sa edad ni mo ato, seryoso ka to nga time? Katunga time 40s kapin. So akong edad karon lugar ka that time? Yes. Pero kuan naka Yes. pero bungkag na ko ato. Mo ba to katong kumalibang ka imo lang hapakon, malibang na diretso? Change channel. Uy, while teka muna, while nag-contest, iyang kuan sa mga staff sa Mag-TV. Si Juan Photo, ayan. Nag-brood yun sa karon og coffee. Especially para lang yun sa iyahang dating Kani manager. si Juan trusted po ni sa among kuan kanang grupo kay nako isa pod ka staff dito nga di pod mi kasabot kani siya gyud. Kung kaon nimo na gyud siya kay di ba naman kita staff ngayong anak ging. Kabalo na ka di na nato i-discuss. Kani si Juan may mo edit ana kuha din ninyo siya, lamion po ni siya. Natilawan ba nimo? Mo lang yun na kagulan. Kagulan yun ko na kadugay-dugay, ginamot dahil, bisag hikap na lang, wajud. Mao ba? Di may kakatutok na mo. Mao ba? Kana bitang ako yung dam ko ba, kana may bitaw ko, una-una nga, bus ko ni mo. Nga pagduot nyo, hoy, time sa bus ko ni mo. Diba? O, teka wala. Si Si Philip Philip na po diri. Actually, si Philip kananang kay kuana niya. Nag-iring-iring yung kuana niyang batana kay. Mo gyapon. Bibi man kay na atong una bayot. Ay, correct. Hoy, nakitaan ko naman ang sakay sa motor uban ang basang buhok. Dugay na to. Pare basag buhok. Nga yan tuyo day kay di man siya ganahan og latte-ring nga mangutot. Gusto mo siya original. Gusto mo siya original day katog yung na ay peanut butter, peanut butter. Nagi peanut, walay butter. Amo kay na may butter day na may cheese whiz mo uban. Balik na nato sa pagbugda ninyo sa awards night ba? Kana unsan mga Mag-TV na ko, Mag-TV na gyud. Pila na ka years kay Mag-TV pa ba o Choy? Mag-TV. Amigo magkatanita mag-mention og years. Pila ka years sa ABS-CBN before ka nag-awards night gyud? Siguro na sa mga 7, 8. 18 man ko sa ABS. No, mga 10 years na ko. 10 years na ko. Ang atong first encounter sa Chada Cagayan man katong yes. Di pa. Or dati na siya sa ABS niya illegal. Illegal ako. Sa una ginarakit lang siya madto sa kuan. Nailan ako si Bernie kay sila Joker sa Chada. Then gi-assign mo ko ato nga mag-producer sa Chada ni Ma'am Donna. Sa segment segment. Mag-shoot kita ato di ba? Mga MTV nga mga binuang. Binda mi nagsugod gyud then na-transfer man siya sa MOR kay gibira siya ni Daddy Aldrin. Muna rin to niya nihawa man si Daddy Aldrin so siya na. Ningon din siya nga magtandim ka tanong ana. Nya wala pa mi kabalo unsa gi paingnan. Kay kami Daddy Aldrin magtambag man to ka Daddy Aldrin gyapon pero kada Daddy Aldrin magudidiyos charing. Katong sa amo all out na din mi kay sukad sa among mga shooting all out yung mabinsa mo shooting di ba na i-shoot ni Ma'am Donna. Wait, suspended ko ba yun? So among ang Mag-TV man good sayo ang Chada sayo buntag so pwede gyud siya suspended. Whereas katong awards night gabi man. Gabi na. So okay na gyud mi all out na dayon. Naginungutan na to no nga mga minyo na nya ngano ko nung bulagan siya sa iyang asawa pagpangutanan mo ngano di ay kay kuan ganang siguro sa sex. Unsa di about sa sex? Kay siya ra day ang muka kanon sa iyang asawa di siya mukaon gani mukaon kay lain kunog baho mamo siguro latiri nga humot di ba lain po ikaw ray kanon niya siya dili unfair di ba dabiyan ka gyud
Dapat So, may ano. I think kana nga show was motoy pinaka-practical, pinaka-prangka. Tapos pinaka-real. gi-combine din ang comedy with them. Yeah. They would that also time. say nga perfect kwan kay ito, perfect tandem kay ito kay usay dili man sa ko sige uyon. But kapila like Oh, lagi nga. magalis ko anak niya. Always magunod si ingon nga ang konsepto gyud dapat sa talk show labi na kung tandem di gyud na perminti nga masila kag Yes, correct tama. Yes, So correct. perminti gyud mo magkuan kung nasa ko dapat di kumuuyon pag mo sa ko istorya dapat di po siya Di na panay conflict questions. ba Nganong na questions diretso automatic. Straight siya, bayot bang ko. So anything, sure ka dai may bayot yun ko dahil. Ina si Philip, gitry yun na. Try gid na yan. Oo. So ang questions about babae, about mga binayot, pwede ko. Sa lalaki po, siya po niya, ingana day mo? Ano bitaw? So, naay makuha ang tao sa iya o sa ako nga sa tanto na mong inistoryahan ay manggawas ba? Nya makarelate magud ang kaya amo istoryahan about the realities of life. About sex, relationship. Dito na mugna ang katong lactobacillus shrimp. Look. Dito ba kato sang di po nagsugod ang nakuraw na ba ang sabaw. Natilawan na ang tinula bayot. O kato na yung kay love lagi. Dagan kay guilty ana. Dagan Kay guilty na. guilty nga. In love na in love siya sa iyang best friend. Kabalo na siya nga iyang best friend na ilain pero unsa iyang buhaton nga in love man siya. Gahatag yapon siya og motor gayud. Mo na kamo mga bayutam mo. Ese. Kay love lagi. Katong asawa nga gikulata sa bana pero ang ending kasi naghatag og breakfast pagkabuntag. Ang asawa gyapon. Tanga. Kay love lagi. Oy simosa ta ang kape. Alam mo na. Freshly brewed By Juan. Yes. Diabetes. Wala. Still lagi nga show. Dito lagi taoy. Wala gina ikwanday. Pang ano na day. Pang bar. Pang bar na nga mga social kay sa bayot. Lami po nang tagang nagtimpla, matimplahan. Apo pa nung ka makura. Saan mo pagsulti sa guest? Nga bisa di sa mo sulti siyang edad pero idaran na siya. Sa cellphone. Wala hindi rin nga show ba? Distuhan ka tanan yun. Kali nga cellphone ba? So far ko na ilang nga tao katunay mga kabit mo man ipambutang sa U-box. Uy. Takani ang gamiton, lahi diri mo text. Ayaw kaya kay 30 ka buo ko yun. Naitag 150, naitag 50. Depende mo na sa size. Si Mami J also na nailan na ako way back before. Tama day. Di ba sa una sigog ingon sa inyo sa show na to nga dili kay kumo support og long distance relationship as much as possible di gyud kumo tuon ang long distance di ba anak mo gi kay ko tubukan kabalo ba ka nga last month nakoy gi nagoso siyang kasal dayon solid listener gyud po na to sa words na kabalo ba ka nga nag-ipon gid daw siya talaga para ako'y ma-host para ipakita nga long distance wins. Kay kon man sabi barko man siya dai. So give-prove niya. Seaman man siya dai tapos teacher man ang ipakita gid niya nga. Wala sure siya nga wala habal driver tong teacher. Kay lang po. Na. Habal driver na biyag kunta sa teacher. Ambot lang kay na may groomsmen nga mura ba. May gidadaan. Pero niyan siya nga iya dong gi. And si Mami G po nag-ingon nga karon kay naman si Sam. Kay karon makadungog na gyud karon advice ni Mami J. Paminaw sampay na. Mo na yung pangalan. Kita ako na siyang i-baptize. Ang babayeng nakalimot. Di ba giingon man gyapon tana nga wala gyud straight guy. Yes. Nga ma-in love sa bay. Mo magitatong gikuan sa una ever since ano nga. Bait unsaon karon nag-evolve na day after how many years. So syempre kaniya mong Sam diri girl nakipag-live-in sa straight guy for 8 years. So, pilay mong sweldo, day? So, wait, pag after day, wala na gido siya. Di na siya ganahan. Okay. Ayan na pag-pills, ganahan ka, day. Nang mana sa utog ba yun? Ese. Sorry. Wala ba, same advice ni mo sa'ya, ha? I mean, girl man yung feeling, gusto. Di gusto niya manggod na ka ng, nagyod hapoy certain guy.
Nga i-treat yun siya as woman. kaya diba kabulon may kasauna nga pagsugod pa day kabulon na taday pagduko na to day tulbong ba yun? Flag ceremony ba yun? Parehara gid gahanga. Siya ikaduhang ulo. Siya nag-expect mong gibiyag siya nga nagigay nga dili ka na iyang apas or girl gid iyang pananaw sana. Pero wait pagduko na magigyapon day. And dito sa kabalo kung maabot pa daw na siya nga person. Unsa man foreigner na lang yung pangitao. Karapol ka dili na ta ma-expect. Ngano? Number 1, atong tan-awon kung unsay tuyo tumong tinguhan ato ning kalibutanan, nalipay ta sa atong pagkababae, nalipay ta sa relationship. Kung relationship, number 1, wala kay control sa the other person. Diba? You cannot command the person to love you. Never will that happen. That person has to submit his love to you willingly. Kung straight pananaw gid ang straight ganahan man gid atong ligyas-ligyas lalong-lalong nga dili so until now you're still firm about it. I'm still firm about it because pag do na may mga sa atong panahon so na wa pa makay mausong internet karon na naman tawag ipakita nga mga gaminyo nga bayot og straight di pa sa short. No, I don't think straight. They get pretty straight. No. For me So maybe by there is siguro a deep kind of friendship, kaluoy, whatever you call it, but it's definitely not love. Because when you say love, it goes beyond everything. Tanan gyud, sex, physical thing, but kung ang lalaki na in love sa imo pero dili ka tan-aw nga nakay tulbong ka idea sa mga tubangan, that's not love. When you're having sex, the purpose of having sex actually is to that's the expression of physical longing. Imo mangga satisfy imong partner. That's actually the love manggug nimo siya. Di ba ang pagkaon lami? Nganong mo palitag pagkaon atag nato sa atong mga gipanghigugma mga friends because we want them to be satisfied with the food. Same with sex. Now if you love someone, when you do the sex thing, you are satisfied. Kaya kung imo ra ka galingon, jakilo na lang ka. The point is when you're having sex with someone you love, you're doing it because you want your partner to enjoy what you're doing. Now, when you're straight, you're having sex with a bayot. Nga tulbong sa tulbong. Di man mo maunaan bayot nga siyaw. Animas, kanyon man sad. So, bisag kung sa kakagwapa, the fact that when you're having sex, his mind is away from his body because he's thinking of kinsa, mga bold star, babayi. Hoy. Kaya duso siya sa iyang tarong. Viva Max. Yes. To adid to, asa ang love? There is no holistic relationship between the physical and the emotional thing that you have. It has to be holistic. So asa ang love? There is just a relationship between two people with different intentions. Okay. Ang intention ng lalaki is maybe to, kung nakay sweldo, that's why I was asking sweldo, support. Pwede. Yes. Kung ang lalaki nigikan sa family nga, battered siya dito, di siya kasabot sa iyong pamilya, paabot sa imo, malipay siya, diya nagipangita. But it's not love. Why? Because when you love someone, everything extends. You're happy when he's happy, when she's happy. But paabotin niyo sa sex, nawala siya, something else. No, there is a fissure that happened. Love is whole. One siya. Di siya buak. Okay. So pag nagniniig kayo sa Tagalog. Nagniniig siya? Nagniniig? Pag nagniig kayo, nag-usaba. Niig ka ng liog? Abinaw, niig ka ng liog? Di. Liig mo na ito, liig. Sorry. Kung kayo ay nagniniigan, Tagalog, pisti, animal. Isa na mo, day, nga ikaw, imong gipagawas, imong tanang kusog tungod niya nga, malipay ka ng hiwi yang now. Ano ba? Mo yun na. Nga nawalang itom sa kalimutaw. Ano bitaw? Pero dahil pag tananin mo rin, nagpiyong siya kayo, nag-imagine siya dito, bold star, ang sayang laban na ba yun? Lupad. Nag-jack na lang mo, maurang istura ba yun? So, wait. So now, if naay guy mo PM, gusto lang yun kuan. Gusto lang mo tilaw mo, dim-dim. Di na tilaw yun, kay pag-human mo, ana Mga yung gapon. Ginoo ko ploy na sa lalaki. Lamian mo ba? Sexy kay ka ba? Ano ba? Magkanto ba? Inom ta ba? Pabutin mo dito day. 5 ka barkada nagulat mag-inom. Kasi mo gasto ikaw. Bayot, mata bayot. No. O butan nato siya ra isa. Pag mag-istorya day kay mingon naman day nga. Yung ganahan to kung mo text mo, man ko yung cellphone. Matik, home credit. Home credit. So, bayot ka na in love na lang. Kay ka, pila man ng cellphone.
Yawa. Diba? So magmata na ta, day. Bisa kung sa takagwapa, blanda tong buhok. Blanda tong buhok, natay tutoy-tutoy ba yun. Basta pagtanaw na mo, day, pak, tag-ceremony man. Day. Tagbog yun yung... Wait. Ano yun? Gapil siya, wala na siya ibiga. Okay. Nanguntahan ako saya, kanino ka bumabangon? Sa family. Oh. Do you think, kailangan siya makipagkuhan gyapon sa mga guys o magstay lang siya yung anak? Ala kasi mo lagi yung ko ganina sa sugod pa gyud nga i-define nato unsay tuyo tumong tinguha nato ning kalibutana. Okay. And second, you have to accept the fact that whoever gets into your life, you have no control of his decision in that present relationship. Okay. Mo gyud ato una-unaon. So ayaw gyud pa ingon nga nauntay mo kan. So magpuyo mag-exist lang kaaning kalibutana sa mga unta. Naman tag mga bata lang ta pero may naman tigulo lang tatanawa ko diri. Tanawa ko diri. Bayut ako. Wag yo ko ga-expect tanawa di wag yo taon. Pero nakaagi day ka nga nakablandi ka. Nakaagi ka. Ako wala ko na binabayo eh. Wag ko kalimot day nga pagduko na ako pak. Sa miral ko bayot nagangan. Wala di basin ma-change siguro ba kay makuha ng itsura. No, kana man gud sila kanang mga I don't know what's the term transsexual or nana sila ang ilang kuan ba ang panghuna-huna is girl. In fact naay mga tawo nga mga bayot nga nagpababay nga dili nila madawat ang idea nga na sila notch. In fact dili nila i-touch. Maligo sila wala basta kay babaye gid sila. Gidinay lugar. Ako di man day lami manluglugon day oy. So okay ra nimo nga dili ka tawagon ng ma'am. So okay ra sa imo nga di ka tawagong ma'am. Amigo, friendship na ba nato to gyapon? Yani day, sanang pulang daan day. Tanon na ba yun? Kalain ba sa tagong tagnang niya pagbingin to sa amin. Kasi giingon oy. Ma'am, ano siya ma'am? Ma'am, mamatay ka. Atay, oy. Kadyo lang. So, again, I'm happy nga you're here, Mami J. Pero, siyempre, nalam yung mga update. Ako lang yun na. So, kumusta ang mga love life na to, Day? Sa una, Day, naman tayo gi-maintain, Day. Natay gibuhi, Day. No. Ayun. Primero, Day, kay ikaw ang banabana ka rin, nahimo man kang lula. Primero, kay ikaw, matay papapapa ka rin, nahimo man, hala, uy. Time sa bisita mo ko din. Time sa kadyo. Ay, pag reklamo kayo, nag-order ko panigutong alam. Okay lang yun man. Hey! How are you now? Siyempre, I know nga, nag-bakery, bakery. Hindi bakery, kuhan ka lang. Siya tama na. So, pananaw niya na ako na oven. Pastry, sorry. Nahin mo kang pastry chef. May naman lang na. Ever yung katilog yun? Magdala ko diri. Promise ko na. Kanang, muna kung gaynon lagi, may makumuluto. May pangpan, giayog kumot. Ang nagkumot, wag yun tayo, nilingi. O gingani po ang naong dahil, mulingi ka. Gawa sa magpaypay ko 500. Diba? Ako, kung nga na, tengap ang kiwing. Pero pag mo paypay, ay bayot, mo pa. Beautiful. Kinagwapahan Miss Universe. Dagan kay Lucky bayot. Left and right, may nga pagpili na mo. Huy! Asin, Mami J, nga naging mong pangunaw na or tungod lang kayo? Gusto lang ka mag-comedy nga. When you get older nga na experience na, kanina mo siya bata pa maguni atong atubangan. Yeah. So napagin yung punto bitaw nga mga, kanabit ang mga nuhuna nga ng lupad pa nga, fairy tale, nga, okay, Disney Princess, Sam. Bayot niya abot na Lord of the Rings naman niya ako, day, gira. Mga orcs, sa may tsura ng mga orcs. Bayot. Lain man dahil. Grabe sa ng orcs. Ano siya dahil, nagpuyo pa na siya dito sa mga Disney Princess, Frozen, Ay, mga orcs? Oo. Mo orcs na. Ako sa orcs. Lord of the Rings naman. Gandalf, bayot. Pero right now, so, wala nakakaroon, on-call na lang kakaroon, on-call. May kaya po i-maintain. Dili ko on-call dahil. On messenger. Wala naman dahil, no? On messenger. Okay ka diha. GC. Pila man. Pero dati naman kayo ginako, aliw. Ano wala kakaroon status? Diri sa Cagayan, daghan ko diri kay may man diri day atong una kay steady mamam po din mo. Di ba? So, pero pagka daghay kaila din. Atong una gyud dili gyud ko kay nang moadto bitaw pick up lang. Kay basig parehata sa kong friend nga gi-murder. Correct. So, ako nagi ko yung mga maintenance. Kabalo man gina si Imiat. Kana pud si Imiat manggod, sigyaw-yaw ning kinabuhi. Uy, butlang na siya uy. Anyway, so yun.
On ko lang maintenance. Mas may mo kuning maintenance kay sure ka. Ay, Mm. by the way, mga bayot. Para gyud tabitaw kay kuan na biya kay uso na kayong HIV. HIV. Ay. Uso na gyud kayong HIV. Ginoo Perti na gyud. tulo na ako ka friends nga na Tai Chi Ban. Tungod sa HIV. Tungod sa HIV. So, palihog lang intang. Kung magniigan gani mo, makigilawas mo, magbinayluay mo gwait. O magtagbo na kaning duha ka bunguton bayot. Pasulo ba gid itaw green coat siya dai. Di ay. Oo, ay Ginoo ko. Better safe. So at least they ikaw in fairness to you ha. I mean, kon gid pong kay among kanan no bisag. Ay dili Medyo cleanliness is still next to godliness. Uy, dili maayo bayot. Dili maayo bayot nga paghulbot na sabo sa mais. Di ba which is Swiss. In fairness to you ha. So safety day. Ang bayot, ingani ra ko itsura de pero di ko magpahilabot kung kabalo ko nga wala na ko nalimpyuhi ang kanal. Di ay. Kuhaon gyud ang mga agit-it diya bayot manutbras ikaw sa ngipon mo kay pag iltuil mo diha ba pa man nadala ka ng mga dagko kayong bagal. Dili pwede. Sa imo In fairness ha. In fairness ayar. Ako nag-pray na gyud ko dani. Grabe na. In fairness no. At least imo gyapon nang gina. Ako itig-ingon sa kong mga bayot nga friends. Kaya ako isa ka bayot nga friends talented kayo lami kay mo sayo na Tai Chi na. Kay wala siya raincoat. Niya ang nakatar niya mga Japanese, Australia, foreigners. Nagka-extreme. Nag-wear ka raincoat. Wala kay may lami. It's not about the lami, it's about your life, darling. Wow. You have a choice. You want to kill yourself? Paghikog na lang pareho ra. Yeah. Di ba? Yeah. Kaysa lami karon lami pag unya chocolate. So mean to say that ikaw rin until now you still value your life. Sa kong bagday. Di gyud na mawala ang kondom, alcohol, padigyas. Tissue. So una cream silk man to. Sana dero. Ano gusto mo? Isugod gyud ang mantika. Adili na pagi una. Pamada. Lami man to pamada kay hapnot. Bisag sa dagat ba yun, di gid mawaday. Sulay gani. Pagulbot pag yun ay humot. Oy, basi nakalimot mo in fairness. Si Mami J also a cancer survivor. In fairness. Yeah. Tapos anong year galing ka to? 2003. Oh, mo pay pagsugod pa gid ako sa radio at that time. Yes, 2003. Diba? Masamang damo, wala gikuha ni Lord. Lain kay Kalo. Ako pa na kong friends, mo nang gikuha nga. Ilagi ko first owner. Masamang damo. Kuha na siya, 20... Ano lagi kwenta na mga guess makako diri. Wala kwentahay lagi. Guess makako diri times sa. Di ba? Karon, Mami J, munang ganahan ko na si Mami J karon. Sa atong panahon sa una, ang cheating medyo lang, mga cellphone lang. Yes, correct. Ba? Karon nanay mas mas advance na. Nanay mga dami account. Medyo nag-move na. Na gid ang tanan para lang gid makadimdim anang ninmahong kanal. Ay time sa kadyo na. Nito ang analog mga igala, ang analog na cellphone. Hello, ibig ka kayong in fairness ay wa pag po sa glasses. Kauban nato si Mami J is dating kauban ako sa radio sa ABS-CBN choreographer. Okay, sige. Tapos nasa Iligan, and in fairness to him now, nalipay ko dahil imong energy. Wag gina. Lagi. Wala gyapon. Paano mo gi-maintain mo na dahil? I mean like, basi ko pa mo kalamot, before nag-shutdown, nanadan siya prediction. So niuna na siya daan. Mas milyonaryo pa ni siya kaysa ako ang dugay ko sa ABS. Karon na to, ako magpiliro dili kay Buloy ha. Karon na gyud dato. Pero in fairness, mas nauna man ka. Wala pa man tong shutdown na naman. Mas nabayaran pa kag milyon kaysa ako. Hindi mo ba day. Basing, so di na abo. Paano mo, tapos nag-pandemya pa, at may kanikin i-survive ka sa pandemic. Hapit na yun. Nag-expect ba yan? Ano mas lagi sila ba, no? Malipay yung ko katong mga idaran, tapos nakasulahot tayo sa pandemic. Wow. Di mag-goal ba yun? Kasi nana ko St. Peter. Di planoan na daan. Diyan dyan mo, in fairness to you, you look good. In fairness, wak ka nagniwang, wak ka namyaok, ang energy still the same. Secret? Yeah. Sex. Ay, tanawa lagi, B. Really? Tama gina itong gabuhaton, B. Katong pag-opera na ako, gang, I'm a very sexual person. Yeah. Ako yun ang
Ay, ikaw po. Easy. No, karon. Imagine ha, gioperahan ko. Karon ko gioperahan. Dayon, syempre nabutang og kuan diri. Plaster. Dili bandage ka ng Body nga katong o ka nang hugot gani. tama. Ako pun man gyud ka mabuang. O kay mahabo niya. Cesarean baya-bayo. Correct. Diba? Butang diri. So pag abri ana sa doktor, wa may kuan sa gikuha mga tahi. After 5 days bayot. After 5 days? Grabe sa tuwa gid hinayadong. Ano? Di naman madala bayot. Uy, umido na gyud dai. Bayot as in ana gyud ba? Ana bitaw nga. Kegel na, gakegel. Kegel ever. Ana bitaw. Dong, may call dayon oy. Ano sa baloy? Ano man? Nawala akong 2 pesos sa likod pangitaon na. Nawala sa likod. 2 pesos pangitaon sa likod. So kamulong handos ang lalaki. Hinaya kay basig matangtang ang tahi. 5 days later ni ha. Diba? So sige ko katawa, sige ko na ako'y kauban sa cancer center sa katong kanduktor sa chemo ba? Oo. Na ako'y kauban nga pareha mi stage 2 cancer, stage 2 nga kanang gioperahan siya. Gioperahan siya February, ako September. The next year namatay siya. Why? Depression. Pwede sa gininganan, no? Ako, napako karon. Hindi pa po panlaki ba yun? Tungod sa hinay-hinaya dong. So don't tell me during pandemic, what gin masiro? Ay katulang yun dahil. Inoko. Di gyud mahadlok jud ko dai. Ako before mo tira nung pagtingin sa vaccine card. Di gyud dai. Ako jud yung gingon nga pugngan sa gyud. Gino ba? So nang hawi sa imo may mga kanato. May magpungkol di ba? So nga to, so pala sa abstinence gyud po katong pandemya. As in pero Gatilo Blanco left and right. So mental health ang imong kuan lugar ana nganong surviving pa. Yes. Mental. At una-una gyud kuan kanang positive attitude. Mo jud na siya dai kay sakit. Pagkabalo na ko nga nakoy cancer. Nag-depression jud ko mga 1.5 hours. 1.5 hours. 1.5 hours. Ingani ang nagtabo marag giatay tanan ko sa gawas ko sa mga green nga mga kahoy. Luili ko din sila makita ang mga flowers, ang mga trees. Time sa bayot. Ano din ka? After 1.5 hours, huy na pa kay mabuhat dai, wa pa ka namatay bayot. Anto sa doktor. Sabi ko baton dok, kinahanglan magpo-opera ka ana-ana man. Okay. Ano sa karong Wednesday? Okay, go ahead. Kung mamatay, wala na mabuhat. Kay mabuhat mamatay ka, goodbye. Pero kung mamatay ka, kung magpa-opera ka niya, mabuhi ka, go ahead. May chance, tama. So, ang nitabo, pila na, 30,000 na ka-notes kung nang tilaw. Kay positive. Diba? Bisang na kay cancer, di pa makamamatay. Positive yung noon. As long as nagyaw-yaw pa ka day, naani ka ron, napakay mabuhat sa imong life. So, kung operahan ka, pa-opera. Sakit kay ma'am. Di usabon pa lang to di na gyud pwede ma'am. Mabaw jud ko sa mga babae kana mga anak. Nakatilaw jud ko dai. Wala di sige ba di sakit na asin literally sakit to pag opera day ana. Wala di anesthesia. Di man sakit tulog man ka. Okay. Here's the catch. After mga 12 hours, umata ka, groggy kay ka. Wala pa na sakit. Once na ma-settle down na ka, there is a time nga tanan nimong mawa mo down na ang kuan. Yes. Paghikap diri sakit ni yawa pistil kita ng doktor nurse yawa pistil basta na ako ninyo animal ana gid ba yung sakit gid ma'am as hindi gid indescribable feeling. Pero ang tambal morphine injection ka morphine ang gid mo sa imo mang IV kuan kita gid mo subay ang morphine na pagtando gid na pak ay wow nawala ang sakit. Ang feeling ako bayot kaya po sa kong dream bayot. Naglupad ko dahil ilalo mga bulak. Di ba? Wala ka nag-dream tapos niingon si Lord sa imo lalaki gyud ka ha. Wala si Lord. Wala. Wow. Ang feeling Lord di ko palabot na makasalanan. Ko palabot. So, what happened to Mami J sa Iligan pagbalhin nimo? Daghan na hitabo kay kanabitang lahi imong live sa ABS-CBN. Nga abto ka sa office daghan kay pressure kay imong boss. Pressure dis imong mga peers ana sige away ni Ma'am Jo nga wa kay choice kay balik lang gyapon ko mag-amigo na lang tabi kay mo gyapon choice ato bang sa imo. Napay tipay nga yaw-yawir.
Di ba? Shout out sa ila. Ako mga kauban man ako, okay naman na sila, una sa problema, di lang patilaw. Ora gyud. Ana, pag abot ako dito dai, di ba ikaw na lang isa, dili ka boss, wala kay tao. Yeah. So dili pa actually gipurso na ginako akong kabalo ba mo nga nagpurso kog pastry. Kay ganahan man kog chiffon cake. Imong personal nimo nga ganahan. Ganahan di kog chiffon cake, anything nga nay hanginon. Di ko ganahan hanginon nga tao, hanginon. Ganahan man ko makabalo luto. Only to find out nga pinatsiyam na pinaka-simple nga cake dahil medyo ko giatay dahil. Monto. So mo to nagsugod ito sa kay you want to know how to make a chiffon cake. Yes, and I was thinking of going into business. Di mo na nga nakasayon ang business. Yeah. So how was it also nga namang iuban nga kamulo pagtrabaho gisabay na ang negosyo. Dili pwede sa ABS-CBN. Oh yes, actually man pwede. Yeah. So sa imo right after. So napa kay mga ups and downs diretso pag sugod nimo. Kay kog ups and downs. Magaling wa ka ni quit. Kaya naman sometimes nga nang after so sa kung giingon, you need to be positive in everything. Wala na kay there was a time nga wala jud not a single peso in my pocket. Not a single peso. It was only good. It's only good nga naak mi balay na. Yeah. Pwede ko makakaon. Kay kaso napag kay balay matulgan. Yes, na makakaon ko 3 times. Pero lamit ko na mga food. Okay ra gyud, no? Pero think of those nga walay nga na. Yeah. Di ba? Mas grabe, mas So sa akong dili kayo lisod, but the idea man good nga there was a time in your life before that you can buy all you want. You can have all the notch in the world. And then suddenly you're a nothing, nobody. Yeah. Tama. So yun. That was a really low. Pero ako na ginawa na again. Wala ba yung gitaning part? Mahuman ra. You have two choices. Magpadala ka sa ana nga sitwasyon or you rise above. Yeah. Ay, kung mo rise above ka, ma-discover. Magpadala ka sa sitwasyon, mulog ba yun? Luyot yung tama. So dapat na hope na ikuan. Anxiety ba? Not hope. It has to be, you need to climb. Pero na-experience mo anxiety? Oo. That's how many a year or more than dali rapon? Tawagan ba kag bangko day kay nakay 200,000 nga utang nga kakabalo nga nalimtan ako kung credit card ba yun? Kung bayad. Okay. Di ba? Yeah. Lain maning bangko may mga batasan. Labi ka kabayad monthly tawagan ka dayon nga. Ato na ni namo sa kuan lawyer. Di ay mao ba? So yun. Tama. When you started sa imong business na about pastry sa imong cake, diretso ba gilab sa imong mga kuan? Yun sa nimo. Siyempre, I'm sure now yun ay uban nga lipod ganahan. You always go through stages. Kay sama sa atong gabuhaton. Di man kita magsugod nga perfect. Kay ang gitudlo magud sa mo basics. Okay. So ang among cake medyo dry, basic lang. Magluto kag cake, yes, cake ang purma pero lahi ang pagtimpla. Okay. Kay kanang timpla na learn na nako on my own. Kay ang gitudlo na mo puro basic, mga dry among cakes etc. Added to day ang sikreto kajut lang. Wala ging ana ba. So gyud pag level up sa imong self that time nga basic ra man ka trial and error or na kay YouTube University? No. Inantigo ang pagluto. Sama sa atong gabuhaton, inantigo siya. You need to study. Okay. You need to learn. Like for example, the qualities of the ingredients. Unsa ang flour? Makaunsa ang milk? Okay. Kung daghang gatas, unsa effect? Okay. Mga ganyan. Tama, so kung sa gulo ni nimo siya, unsa nga kuan ang mo come up? Okay. There was a time. So trial and error. Murag scientist, murag something ano. Yeah, trial and error. Okay, I know ra ba nga ang pastry ra ba as much as possible yes, 1/4 is 1/4. Ana, di mo ni para ka nang luto-luto good nga murag exact science. Asin kamay ra ni ana. Mata-matahon ba? Sa savory pwede na. Oo, sa savory. Pagkaon, ana pwede ana-ana. Mata-matahon. No, ang cakes, ang pastries is 1/4. So mausab gyud na kung mausab gyud ging. Mausab gyud. Nya timpla-timpla jud ka ana. So naanto nakuha gini mong imong own nga kanang mo gini akong ganahan. Yes, and ang nakanindot man gud diha kay dili bitaw kung ikaw lang ha kung dili ka tawo bitaw nga mo kontento lang ka nga diha ka. You need to experiment to be able to come up. So you should try my durian yema as in lami ay na di mi dali mo to diri. Nabaguan gani ko kay ang ato mga bisita nga mo ani dani nay dala food. Salbahis na sila ba? Salbahis na. Kani tagiya sa base ni. Pero lami gyud para sa lami. No. Dili mi mo to.
Lami jud akong durian yun. As in. Galing. And it's wala sugar. Kuha na siya. Condensed milk and butter and durian. So, naitabo sa mo karon. Ay, lami po akong kanang ubi, ano yan? Halaya. Kanilang silang duhaging, kapoy lutuon kay, why undang ang ukay dahil mananapod again. May panghalaya na ukay, ang nag-ukay, nagmala. So, wala na kay, right now, wala na kay trabahante ni mo ikaw pagyapon? O na kayong assistant? I-define sa nato, trabahante or assistant? Turugante. Ay! Kanay mo assistant? Wala, Nanay dili ko ka? assistant nga no. Uh-uh. 1/4 lagiging. Kanay mga assistant din sila mag-care. Butangig sugar. Ko parang nag-isa ka gibutang ba yun? So nag-try ka pa di mag-sit. So, ikaw gid Japon mangunay gyud ka. Dili gid pwede na nga. Dapat ang imong assistant kabalo. So ang naitabo sa imo karon, pre-ordered na imong mga cakes. That's better, you pay ahead because I cannot buy ingredients, you pay ahead. Pero ang makuha gyud nimo is sulit. Okay. So like nag-order sa ako cheesecake, blueberry cheesecake nga diha ra gyud siya sa ako mo order. Then akong cheesecake dili kuan ha. Dili ka nang no bake, bake jud na akong cheesecake. Tama ka na may no bake anang cheesecake. Ay, dili ka nang no bake kay ang mga kulay. Di ay. So borog mas safe yun ang mas bake. At tapos ang bake na itlog, kanang no bake wala na itlog. Patilawan dati ka, chari. Lami gyapon na. Oh, lami. Di gyapon mi mo ko. Among sampay na itlog gyapon among sampay na. Ay. Kanana ko lang na itlog. Asa man to siya? Hey! Sige na, oy. Sige na. Very quick lang. Gusto lang mi makadungog kang Mami J nga mo kuan. Kasi kay among show Monday to Friday naman mi. Disim gyapon. Una, advice nimo sa katong mga lalaki nga nana sa mga 40 tahon, nanay pamilya, pero gapangabit gyapon. Daghan tag makitaan nga rason. Well, ang pinaka first nga rason is gisuman siya sa iyang partner. Or nasa conflict. Because like I said, if you really love your partner, you will do your best to satisfy that partner. Bisan pag pilay mong edad. Because if you will notice, na yung mga 70-year-old nga mag-holding hands gyapon. Why? Because kay nanay vertigo. Kasi mabuyong no. Kasi mabuyong siya ba? Alalay man diya ang isa. No, really. I mean like, kung ikaw in love jud ka and nisulod ka na nga relationship really knowing what love is all about. Not kani relationship kay sugo sa mama or ganan ko sa gwapas siya. Wrong decisions. Okay. Wrong decisions. It has to be holistic. You like the person because of who he is or who she is. Okay. Nice. Kadua, divorce bill. Ma-approve na. I go for that. Okay kasi divorce bill. Yes, why? Because we are imperfect beings. Dili nato kalikayan nga ang atong decision sa una mao pagyapon ang decision nato karon. Like I said, we change. Ni change siya, ni change ko. Unsa pa may kapuslanan sa usa ka kaminyoon kung kamong duha di na manggani magdulog. Di unsa ni mugna better separate and find someone who will really make you happy. Yun. Kana mo kung divorce bill nahimo lang issue because of the Catholic Church. Kaya wala man gud na sa ilaha. Dili man gud na. But then again, imo na nang kuan. At the end of the day, it's your life we're talking about. It's not the church ang pari nga modulog nimo. It's you. Your happiness should stand out first. Okay. Your convictions comes later. Your convictions now form the foundation of your decisions. Ganon yon. So imong i-balance ang duha. Ngayon ka nga, tungod sa Ginoo, dili lang gyud ko nimo balag black and blue ko gikulatan ako nimo nangabit siya. Dili gyud pwede ang divorce sa Catholic Church. Dahil pagkaugma gi-murder. Buang tay chena. Oh, di ba? So yun. Pero scary lang na ba kung sa bagay tama ka like sa current na mga problema ng relationship kaluoy sa kayo mo nang nag-antos na lang gid sila sa ilang current relationship. Pero dili ba murag usay hadlok lang pud sa katong musulod pa lang sa kaminyoon. Baka kasi mawala na ang value sa kwan. What do you think? That's exactly why you have that stage, that courtship stage. Okay. Ayag yun, pag minyo dayon nagkita ta ugma kita ta karon ugma minyo na ta. No. So na-rehearsal dapat. In fact, sa ako ipagawas ng mga bahog daan, bahog tiil, bahog tiil, tanan. Because if you think you can accept the person sa tanan niya, bahog siya tiil, etc., but you're still happy with that person, then that is one reason. Wa ko ingon nga minyo andayon ha. Because
the longer you stay with the person, the more truths that you will discover. Now, it is upon these truths that you have to decide, kaya ko ba yung truths na yan? Kasi kung hindi, wag ayad jud pag minyo ging. Alright. Ang sayo panggod karon, lami siya minyo ta jerjer ayom day lami. Yun. Yeah. Di ba? These are decisions made nga diha dayon wrong. Decisions for life should be made for life. But you have to understand nga ang pagminyo po na po kay ma-discover to sa unahan nga wala pa nimo na-discover sa iya or wala niya giingon because dito na po sa unahan niya naibawaan nga naman di ko yung aning struggle. Question. Kung ikaw ba in love sa tao, would you try to keep like ang question kana bitaw ilang question nga kung minyo ba ka ang lalaki angayan ba sa asawa nga mutan-aw sa cellphone sa lalaki? For me, yes. Why? Wala na mo'y taguan because even sa marriage, di ba, mag-unong ta sa kasakit o sa kalipay. Wala, di ba na dito, gi-stage yun na usa na mo. The fact nga na kay gi-hide sa iya nga dili nimo giangkon, you are being selfish. Nga na naminyo ka, di man ka makig-usa sa iya. The fact nga na kay gitago, there is something wrong. Why would you hide something? Right? Tama. So wala dapat. Wala dapat. I mean, ikaw na mismo nga ibutan ng cellphone diha kiber. Yeah. Right? Ingani lang na kung mudula man dahil ka, ayo dula nga di may bawaan. For me ha, kung mudula jud ka, kaya maging laki nga, adi man jud nakalikayan nato dahil kang laki dahil polygamous in nature. Mangita gid siyang lottery whenever possible. No. But it does not mean to say that when he sticks his dong in another dang in love na yon. Sometimes, libog lang yan. Gusto lang siya mapagawas. Ilamian niya. Oy. Pero at the end of the day, kung love niya ang babae mo, balik yapon aday sa imo. Because nobody can really compare sa imong gilab nga tao. Kay kabalo ka niya, gi-accept ka niya, naatanan. Ang imong giadto sa pikas, dung panagtagbo sa duha ka bungutan. Ang problema lang usahay kay ikaw pod, wapo kay ngangapod ka nga. Nakitaan po din ka nga, nag-uban mo din, nag-chick-in, bugo. Diba? Kung magdula magani ka, ayaw magdula nga, wala'y masakitan. Correct. Ano ba? Wala, niundang naman miya na, Mami J, dogan na misukan. Tuogi kayo. Diba? Alright, there you go. Na-miss na mo si Mami J. Kung comment below, gusto man nyo si Mami J, permintin ako mag-isus, hindi na ako kapod sa talent piani. Pila ba ka siya problema dahil 7 inches. 7 inches lang talent. Okay. Nagsabot mi karon dili mo lapas dapat og 45 minutes kay nanay bayad. Free trial raman ng 45. My God, 47 na. Sorry. Mami J, we miss you. Oo, and actually nga ni. Dahil amo lang ning gisugdan kay wata ka balo next year ba? Dili na may kaya na maron kay na may kuan online tanan pwede naman kayo. Mga once a week lang di ta ka-afford sa mga sa per talent people. Maka-afford nako. Taon sa imong komento sa akong bagong tagline ron, mutindog, mulaban, mubarog. Mutingog, mulaban ug mubarog. Nuta kay bayo. Yuya kay. Nagduda ko bayo. Ano mo barog jud dai? Og ningan ba nung kag muhapla, mubasa. Kana mo di ba panglaki, mubarog gud. Hoy. So last na lang as Mami J, unsay advice nimo sa imong long-time partner sa awards night as the kung mag-counselor siya, balik unsa ba ka? Dula as a politician. Dapat kabalo ka sa dula kay kabalo yun ko ang politiko Ginoo ko hugaw pas kanal. Kabalo ko nimo gingnan na nato pagsugod pa lang. Tanawa karon ni na. Nabisi lagi ko na mga kuan lagi. Kabalo jud ka mo dula, ma'am. Oo. Kani sa politiko kung ikaw kuan ka kanang juice nun ka, ayaw pag politiko. Kung ikaw misubay jud ka sa mga golden rules, mga values, helom. Sa politika gang, it's whom you please. Loyalty depends on how much. Loyalty depends on how many you know. Loyalty should start not from you, but from somebody you can get your sources from.
Ana na siya ba yun? Diba? Tungod sa iyang loyalty, tanawa. Muna karon. Di pwede ang kahugaw day, mabutang ang kondom para Uy, lahi bang? Lahi na ka. That was a very practical advice. Thank you, Mami J. Yes. Salamat. Please, balik-balik ka din eh. Yes. Thank you, Actually, Mami J. niya naman ko doon yan. Tulog akong sayaw ng TIP. Amot ni sila, uy. Oh, madunggan pa ka naman permintin. May mga online o guban Yes, pa. yes, Basta yes. sabutan tong talent. Yes, correct. Pwede raman ka ng utangon lang sa gamay kay delete. Sama sa kong gingon, 7 inches. Dili mo bubo. Ha? Daghang salamat. Oh, mamulas siya dapat og at least 30 minutes. Sunny J, reminder. Tanang gipagawasan ako, giwaswasan na. Daghang salamat, Jimmy Esmero. Bye-bye. Atong Mami J. Thank you very much. Thank you sa pag-imbitar. Thank you. Bernie B Talks. Bernie B Talks. Bernie B! Daghang salamat, Mami J. Thank you very much. Palakpakan natin si Mami J. Grabe, may gana. Ang saman. Ay, wala lang. Naka-mute yung ka. Yan. Dagan kayo nalipay, dagan kayo nakurat or nostalgic na remember nila ang mga kagahapon, ng mga na-miss po nila ang tingog ni Mami J. Gyud. Yeah. Ang inyong tandem po duha nga lahi ra gyud ang tandem nga Bernie Bitok-Bitok ug kuan Mami J or Tita B and Mami J. So atong paningkamutan si Mami J nga pwede na to buhaton once a week. So nanapod tayo once a week na gugmang giyaha. Dagan na kay ko akong gandam para preparasyon man pod sa mga umaabot na mga adlaw nga busy pod ta mga igala. But again, dagan salamat Mami J. Unsa atong ma-promise sa ila atong mga listeners about ani kang Mami J? Yeah, baka ato siyang sabuton kung kaya ba siyang internet kay naman siya sa iligan karon nag-base. So through presa to nga duty ra to sa balay, di ba? So ato siyang ignon nga baka kaya ra niya. Ato sang sit-upan siya og nindot nga kuan didto kay basin nanapudtaning kuan na pod atong mga earphone ani nga analog. In fairness naman sa karon na may mga kuan ron. Ato siyang palitan og kuan nga lang medyo China lang sa China. Pero salamat kay Mami J. Aside sa ga-cringe ko sa iya mga words of grabe gigay nga mga makaampo po tag mga makabasa tag Bible kalit. Diyan ni si Mami J sa pagano. Ano bang real talk ba? Straight talk and all of the above. Salamat kayo sa mga bago pala nakasulod sa Playback.tv. Salamat ninyong tanan and hopefully di na mo muhawa paspas kaya itong mga bago na mga members. Nabot na tayo. Happy na tayo mag-100. Wala, dapat na nag-intay panghatag ba? Uy, i-design na itong merch, ani B. One time lang, B, para sa itong mga soki nga na diri. Ay mo kabalakay, balik na ako ang gugmang giyaha para natin variety every week, ha? Tanan din tayo pag-game. Nasa tayo ko na ibalik na itong pag-game show na to. Ba? Pag-game show. Yeah, larga. Alright. Larga. So, wala tayo igong oras. Dagan salamat again, ha? Thank you.